Nigon sa kala. Ha? Naglaw ko bulan. Noon sana si Latotang la. Nabuyagan. Ah, magkanabuyagan la. Nagpatambalan na dito sa Tiborsia. Pagbago Tiborsia. Buyag mo dos tubig. Nila. Ah, na di ay nga na. Kanang sa balon? Oh, di ala lang. Kanang gawin nga. Nagugay ko. Dan lang ba? At lang ko. Pagkatunan lang ba ko nun, dagma dito ko PL diri o. Tuklod siya ko. Tuklod ko, gituklod ko ato. Dagma ba ganito ko na. Kadlok ba na la? Gituklod sa Bulay. dili mo na to. Ugoy. Tayo man. Sabi ka man. Gernitod, gernit. Para sa ikan ni Piloto Ihit. Pag sabunin mo sa rinong la. Jadi good ka kita. Nabi. Ikaw la di mong guro katulakon la. Di man magdawat ang walay. Madlo. Madla po hindi ko na to sa imo. Tanas di ka anak ay katigbaba. Apel! Ikuha daw yung car para sa imuha. Apel lang doon po, ito ma-apel. Wala niya. Mga kadiktik, ang ako, mga sakop, mga tulog pa. Ako, kanipong gikan. Magkuhan ng manigarilyo, hay, panlabog naman diri o nagpasad. Hapid ni iskataro na siguro ni. Mahang pong tanduay o pati pong lugahan na. Oo, tanduay, san ako mga kadiktik, isigom guys. Papoy na malit ang kuhan. Butilya, maayo na lang, tag 50. 50. Pila? Peso, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bali na 15 pesos na. Gilabot sa katakot. Pero ang pagpalit na sa kuan, tag 80 ang isa. Sa naapay sulod. Pero wala na palitan na ay donors, mga donors na ba, tuban. Na ay ari diri ni magpa-picture. Nagbagdala og tanduay. Kay naibalo naman sila sa branch. Tanduay, andalhon. Iki. Dilig-dilig sa kay ato ko ano ning kuan. Pay nilong ag. Siwa ko. Hello, pagmataan na ngayon kung sa sudan. Dako, hindi mong bayabas lao. Oo. Tagaan na ko. Pagtambal, di na ko pa ito ang paglayo. Mo diri ka nagkuha tong gitoton nimo kalula tutang. Mauga ko na mulong ko, maunang pagani malabog na. Naman nakita. Tulong pala. Ko man kabalik sa ubabad. Okay. Basta,
Ha? Lingkod lingway trabaho, laayon ko yung samot. Dito lang no, mga tigulang lang, di may mutang lang. Mas magluya, di kagwa kay trabahoon. Nagluyay na ako lang. Yung ako magluya, mag-trabahoon. Naapa na ako mga apo. Magluya o patrabahoon. Itong mga tubig gabi isudlanan. Ako nang gipangsudlan kaniya. Ugwa masudi kapag basta nila likit sa mga botilya kaya ako mag-ibunal. Isudlan kaniya, isa na lang ang wala. Itong green. Sayang manggod ang kurente la ba nga imbis masudlag Lagi tubig. gani. Second na ka magsurigao. Gaigit na magpatuloy. Magkita na pod mo ni Lola Maria. Inky. Bulak ni Lola yang gi utlan. Ito man ning kuan la pinotol. Lalaya para ng kamay lang. Muto katong gitulak si Lola Tutang ug di mo na to. Nagyud nga na la. Nga naman na tumbaman sila nga. Tugo naman siya nagsapit. Ako na magtutuklog siya. Nya na. Di ang dito siya kamot. Tinud gyud naman nga na lan. Oo, Ikaw man kanang nabi. kuan naman. Nagkahayag, nag-ilog na kangit nito kahayag ba? Tinggawas nila. Unsa may kinahanglan likayan sa mga diingon nato la. Manabi gyud. Manati. Manati. Sama. Kahit anak sila. Tsaka yung mga naong anak nila la no. Kung wasli mahahadlok. Ha? Kung wasli ngani nga kadang naa buntod na ning yuta kanang makita ning mamawasli ning iyang naong ba. Tulain. Mong kabunggay o tinamang kabunga. Unsa man to la? Unsa ni nga bulak la? Kana ba? Bulay man na. Ang dahon ana? Ah, Bikason ug maguwang na. ay, nas la tutang. Unsa man na? Sabi tapos tubig Camila ni. Membro siya ba? Pero pala naman may edad la no? Dula tutang. Maguwang na ko sa daw ka tuig. Ah. Gutom na ni si Blinky ba? Pahuway isa. Nga katik-tik di mo malit ang buwak mga imported. Ito, nga nindot og bulak si Lula o. Kanila o, asa manigikan la, nindot lagi ni. Isa nagtanom aning bayabas la. Yung tungha man lamang na niya. Tamnan raman ko diya. Ah. Yung tubo ba? Yung tubo ka.
Garilyo o dara lagi pa labay. Lagi, kung taga pero nila ka ng malabako, kaya wala ka na mamudlot ang sunod. Mga kuan pud lang mga makaon. Kaya mga bata. Anak ra kay makita imong tutoy. Labog pa kong tagbol, kaya ay nakuhaan. Ikaw makasabaan dira la. Yes, Ikaw magpa-color kag buhok. karon lagi. Magapo ka din naman si Dire man imong best friend. Amay. Imbes mag-vlog gahapon, tanduway man mo. Absent. Kaway sa mga ganti ginangos ako. Hindi ka, tamad ka, bayan. Ha? Kamera mo 8 gramos sa Kana pila man na? ato sa timbang mo umabot mo. Sakit waist Mga ha. kuan, 150. Yes sa. Sakit waist akong hatag. Asam ko. Ay, 8 gramos naman. 8 gramos lang. Panda. Dosa, 240 mga ni. Ay, ayaw na pagbalita na. Doon silang na. Uy! Barinis, yan ano? Ate. 20 lang te. Doon sa ng kwarta. Ara yun ako joke eh. Yung kaya nag-20 eh. Wala na gamay palit ng suka. Di ka pa siyo. Sige lang dong. Girahin na nito guys. Okay, wala po ni. Mga katiktik. Ano po'y bata ganyan. Tiguwang man to. Karon bata na sani kay. Bata na nilok sa yan. Mga lawas. Arang-arang kita to. Wala ka gikalintora. Ano ba na yan pa lang? Asan yung sinabuyagan niya? Sa akin kaya na. Tubig? Sapa? Balon. Balon? At mga dito na.
putol na yun. Kilak yung mga bilit ng madas. Hmm. Diba? Lamot. Yoga naman ang mga kwenta. Agi kayo, mag-block mo siyang kuwan. Sibig. Sunod na kas TV yun yata. Hmm. Tiyong-tiyong, puda. Hmm. Sigit-sigit, marara na ba? Kung ka mo acting ni. Hindi lang ako videohan lang kay Bawan. Grabe ganda no. Bila lingkod ang sana yung pantalon. Wako! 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 Lisod na ba ni mata ko kaong kay di mo tingog? Wako! Inhawa pa baka po anak ko sa ba? Nili man mo mata. Bintana. Tama ka. Nalas pipin. Nah. Nanghiyo kasara. Saan mo kasar niya? Nginig na mo sa rasa nagtulog na. Diyan ko mga launa pas kadlawon la online paswa ko. Ha? Ang duty ko. Launa na kadlawon last dos online pasiwa ko. Nga may balo mo ka. Duty man ko. Ting gabi biya akong ting duty. Lagi makita dia dia. Oh, ni chat di siya sa launa na kadlawon. Buta na siya piyahing uli ka. Daot na cellphone. Yarap sa cellphone. Kaya ako lagi ang tagigil ako na tagaan ng cellphone, tagaan ng cellphone, 17 na edad. Wala ka man siwa ko sa una sa agan man, sa wapay cellphone. Karon, kondo pero dili niya mo masugo. Kondo lagi sa balay, pero dili niya masugo kay cellphone man.